Mayo, 30, Biyernes, Tuig, 2025. Eka-unom nga semana sa paggabanhaw. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Miingon si Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Sultihan ko kamo, maghila kamo og magminatay, apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo, apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kon ang usa ka babaye hapit na manganak, maguol siya kay. Miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inigkatawo sa bata malimo siya sa iyang pag-antos. Kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon nagul kamo. Apan makikita ra ako kaninyo pag-usab. Ug malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inig-abot ni adtong adlaw dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo, ang amahan mo hatag kaninyo, bisag unsay inyong pangayoon kanya sa akong ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.